Sa Anak, sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, sa gugma sa Dios, diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, mania kanatong tanan. Ang Ginoo nagpuyo diha sa iyang balaang puluyanan ug dinhi usab sa atong taliwala sa pagbunyag kaniya si Luz Villa nahimong templo sa Ginoo ug ang Espiritu sa Dios nipuyo diha kaniya. Kami uban sa dakong pagtahod atong panalanginan kining patayng lawas sa atong igsuon. Mga igsuon, nagatigom kita aron sa pagbag-o sa atong pagsalig kang Kristo kinsa pinaagi dinha sa iyang pagkamatay sa krus. Nagluwas kanato gikan sa walay katapusan nga kamatayon o pinaagi sa iyang pagkabanhaw hanggang haan sa langit ni abli alang kanato. O Diyos Amahan nga makagagahom, nagatuo kami nga ang imong anak kinsa namatay diha sa krus ug nabanhaw gikan sa mga minatay, mao ang unang bunga sa pagkabanhaw alang sa tanan nga matay. Nangamuyo kami alang sa among igsuon nga si Luz Villa kinsa mipahulay na diha kang Kristo, inaot unta nga makaambit siya sa kalipay sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipakasakit sa kamatayon. Nakita sila sa mga mata sa mga walay alamag nga namatay o giisip nga kasakit ang ilang talikod ug ang ilang pagpanaw gikan kanato. Tinunoa nga lunlon kalaglagan apan anaa sila sa kalinaw. Kay bisan atubangan sa katawhan ingon nga nag-anto sila mga kasakit apan ang ilang paglaom dili gayud mamatay bisan diha sa makadiyot. Sila apan diha sa daghang nga gipanalanginan sila kay gisulayan sila sa Dios ug nakita niya nga ang angay nila nga kaniya ingog bulawan diha sa gihaso-haso o gisuta sila kaniya o daw sakripisyong tinurot pagsunog. Iya silang gidawat sa panahon nga sila duawon o musidlak sila ang nagasalig kaniya na magkasabot kaniya diha sa gugma kay ang grasya ug ang kaluoy ilaha sa iyang mga balaan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pagbasa sa Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayod isalikway kay ang mananao gikan sa langit. Aron pagbuhat sa kabubuton sa nagapadala kanako, ug dili sa kaugalingon kung kabubuton. Ini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ko kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, kundi banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kanina makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, Kristo. Alang kang sibilya kinsa diha sa bunyag gigasahan sa saad sa kinabuhing tunhay nga siya pagadawato na uban sa pundok sa mga santo sa langit. Ginoo, sa imong kaluoy tubag dungga ang among pag-ampo. Dungga ang among pag-ampo. Alang sa among mga igsuon nga mikaon sa lawas ni Kristo ug pan sa kinabuhi pagabanhawon sa katapusang adlaw. Ginoo, sa imong kaluoy tubag dungga Ang among pag-ampo. alang sa atong mga parinti ug mga kahigalaan nga mipanaw na ning kalibutan, makadawat unta sa mga ganti nga gitagana alang sa mga matarong. Ginoo, sa imong kaluoy Dungga ang among pag-ampo. alang sa tanan nga namatay diha sa paglaom nga sa pagkabanhaw nga sila makakita o makasudong sa dagway sa Ginoo. Ginoo, sa imong kaluoy Dungga ang among pag-ampo. alang sa pamilya ug mga kahigalaan sa atong igsoon nga Filosbilya, upayon sila sa atong Ginoo kinsa mihilak sa kamatayon sa iyang higala nga si Lazaro. Ginoo, sa imong kaluoy Dungga ang among pag-ampo. alang kanatong tanan nga nag-ampo diha sa pagtuo, makatigom unta kita pag-usab didto sa gingharian sa atong amahan. Ginoo, sa imong kaluoy Dungga ang among pag-ampo. Dios, among dalampanan o kalig-on sa imong gipatalinghugan ang agulo sa imong katawhan tungod sa imong gugma. Dungga ang among mga pag-ampo nga ang among gihalad alang sa among mga igsuon nga mipanaw na ugasi sila sa ilang mga kasalanan o gihatag kanila ang katumanan sa kaluwasan. Kini among ipangayo kinaading Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong awiton ang amahan namo. Alam mo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Maya, Maria na pumunta sa grasya.
Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maya saman sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Masaligom sa Dios nga nagkahilos sa kita sa pag-angko alang kang hostilya ug karon manamilit na kita kaniya bisan sakit palandungon ang panagbulag apan puno sa paglaom. Upayon ta ang atong kaugalingon nga sa umaabot magkahiusa kita sa pag-usab kang Kristo o masinati ta ang tunhay nga pagbidalaay busa magbinasigay kita diha sa pagtuo kang Kristo. Hinaot unta nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaot unta nga ang mga anghel mudala kanimo ngadto sa giliran ni Abraham. Tubag dawata ang iyang kalag ug siya ngadto sa Dios nga labing halangdon. Bawat ang iyang kalawdad ang ato sa Diyos ang labing halangdon. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo ug ang imong kahayag nga walay katap nga pagkapalong mudan-ag unta kaniya hangtod sa kanturan. Dawata ang iyang kalag ug Ang kalawdad siya ang ato sa Diyos ang labing halangdon. Sa imong mga kamot amahan ang amo karong igsuon itugyan dawata siya sa paraiso. Malaumon kami og Ginoo. Salamat sa imong kaayo gugma nga imong ipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, iusaha kami og Ginoo. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot itugyan namo ang among igsoon nga si Luspilla nga puno sa timuod sa nga masaligon nga paglaom nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw uban sa tanang nangamatay diha ni Kristo. Nagapasalamat kami kanimo sa mga panalangin nga imong gihatag kaniya niining kinabuhia. Kini nagtimaan sa imong kaayo alang kanamo o sa among pagpakiguban sa mga santos diha ni Kristo. O Ginoo, among gitugyan nga na kanimo ang kalag sa among igsuon nga sa Luspilla sa mga mata sa kalibutan. Patay na siya apan diha sa imong atubangan siya buhi sa kanunay. Pasayloa ang tanan niyang mga kalapasan nga nahimo tungod sa iyang tawhanon nga kahuyang o tungod sa imong kayo ihatag kaniya ang imong way katapusang kalinaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong tapuson ang atong pag-ampo sa binilya pinaagi sa pag-awit.
ato siyang posisyon karon sa inyong simbahan. Nauto na to sa atong pagposisyon, mag-ampot na para sa iyong Itay dete, kuhaan sa nato kanana. Ha? Kuhaan sa nato. Kuha sa nato. Nainig karga. Tama. Hala. Ang territory bitaw, amo ko ni kita nagikuan, manulot ko balundo man ko ang amo gamit. Ang territory. Kalamba? Kalamba. Kalamba man eh. Good life man eh. Oh, ikuan lang dayon. Ipos. Oh, i-close sa. Ay, sakay kuya ko. Wawang unta diha.
Diya sa suba naman ako anang suba. Gikuhaan man ako ang kada kurbada o kada kuan. Isa-isa ka. Ang kamotra man may akong i-adjust ako.